Ayuha din na, ayuha. Ay! Oh, Bulket! Asa naman pud ka? Naana na pud ka din na? Di malas ka na magid kayo ha? Ba't ka karon? Nang hay-hay ra ko. Palayo dia. Oh, asa man ka paingon? Bantay mo kat ka din na ah? Bantay mo kat ka lang gid karon din ha? Agoy na ambot karon ka lang gid Bulket. Kuha naman akong bulang nga nasangit. Lagi pag binuang dia, ikapoy ra magpud laba. Kuha na ako na. Bantay ka lang gid Bulket ha. Bantay madamay gay na akong hayhayan karon basta kay ambot na gid mo kung saon ta ka. Kayo raman kare kuha na lagi na akong bula diri oy. Tarungan gid na dia, tarungan gid na kay na. Gikapoy na ra magid ko si panlaba ha Bulket. Bantay ka gid karon. Ayuha gid na, ayuha. Ay! Uy! Uy! Ako nila ba na unsa naman ni? Ako gid ako Bulket. Giunsa na gid ba ako mga laban. Gikapoy na magid kay ko ani pag sa laba. Binungkira ko lang magdiri si Bulket. Agoy. Ilaliman ka na siguro sa kong kakabay. Mas malanga pa lugar ni mo na nilaban ni mo kumpara sa ako. Ilaliman ka magkagkasata na sa akong trabaho ani Bulket. Ganina ko nilabahaan ni pa imbes kay na humana unta imo na sa nagbuling-bulingan ha. Na. Uy, karon ka lang. Lapi ang manggali ko. Mayayay ko sa uli ko. Karon ka lang gid ah. Karon ka lang gid ah. Imo gyud ko pamirisyan ako gibuhat ba. Wala ko paglaba. Unsa naman sa nimo? Ay paglakaw. Saan paglakaw? Saan paglakaw na ako nga nabuktot sa mga ligaw? Saan ako paglakaw? Ay. Ay paglakaw ah. Di lagi ko kalakaw. Ay paghawa dia ah. Agit paghawa dia hangtod di na maugay ako nilaban din ha. Ayaw ba agit paghawa? Bantay ka gid ako ha. Perisyo ka gid sa tanan. Ay paghawa dia. Agit paghawa. Ha. Ano sa ba ni mauga? Depende sa init. Pag ampong may bagyo mabat. Ay. Ay. Wala ra may init. Ay. Pagkita na. Sure. Ay. Labang ping. Dali aping. Action!